Uy, basi na kay baonay mo, no? Nga nung inato akong gipakita nga clip before aning akong istorya karon. Kay yes, katong bayhana muuli siya karon. Kay ari siya mag-Christmas sa Pilipinas. Woo! Good morning, good afternoon, good evening. Kung asa mga napita karon nagtanaw ani nga video, maayong hapon sa mga solid kalapok namo diha. And yes, kuya din ako si George Tambo, kung si George ito. Kanana sa layo. Ay po day. Boy ligo. Boy iles. Si George. Aligo bro. Oy, naabot big si Bokay. Pero ako nakaligo ako ha. Nakaligo ko, nakandam ako. Pero kanay silang duwa na dito sa kuluyo. Oh, ha? Parang nasa bahay lang. Actually, maabot si katong babae yung ipakita, ganiha, is alas 10 pa sa gabi eh. Meaning ana, since 24 man ta karon, meaning ana, ari mi magpasko. Sadan! Ari pabuto! Yes, ari mi mag-celebrate og Pasko for the first time. Pero before we went to sa airport, no, masuroy sa mi kadit sa Ayala kay ako sa Mangilam mo sa si George sa Ayala. Si Mangilam mo sa maligo? Ah, maligo na. Mga ito nyo kay sis, oh? Ako ano, atayaro, oh? Oh? Tingin ito mo. Yagit kayo, pero sige lang, masuloy na mong Ayala niya. Woo! Let's go! Arat na! Uy, what's up sa inyo, no? Yes, nalalapit din sa Balay Ayala karon. Sa mga kaibigan, wala may nakapalitog pang t-shirt nila. And of course, guys, na ako'y pakita sa inyo ang bisita. Hi, putsa mong vlog eh. Hi, mga upload. Port Will. Ay namin karon sa kuhan sa day. Sa Casa Verde. Eh, mga andi. Bagyo day karon sa kuhan. Bagyong Ursula. Gusto tayo moto ni mo, George? Gusto tayo moto ni mo? Bagyo ka lang, Pinoy kami. Ikaw, George, gusto mo master mo, George? Happy lang na po po. Hi. Welcome to our vlog. Kalit na ipot. Wala, marunong kong lampaso. First time mo makita mi na before Christmas. Sa mo 8 years. 8 years filler. Medyo tuo. So 4 years day. First time mo makita mi before Christmas. Thank you, Lord. Kanaging magkita mo tas kana matimingan og bagyo. Inadyo mga may tabo sa kalibutan. Sabi nga ni George, bagyo ka lang, Pinoy kami. Kana unsa din yung masulti sa Upload TV. Okay ra sila. Comment down below kung sino mas story yun sa Upload TV. Yeah, diring napita, no? Nasa diri gutom na kaigit. Balik ta. Siya rin na sige comment sa mga vlog. Jay fan bitaw ko. Di bitaw mi uyab fan bitaw ko sa Upload TV. So ina na ay data. Sa akong vlog kay permit kay i-mention niya kung naa ka sa akong vlog, i-deny na ko nimo.
Kinali, wala. Actually, lingaw dyan sila kakuyog. Kaso, dili lang dyan. Lagi lang dyan kayo. Na, sige, text-text sa uyab. Unay, Babo din. Hindi. Entertain na sa mga fans sa Upload TV. Kung na yung mga inquiry, ayan, handa na paingon siya. Uy, nabot na mong order. Ano na? George, Kain na tayo, George? Okay, let's eat. Kaon na. Wala. Ay, naugtas na. Gana naman naman kinamot. Lagi, pag kinamot na, George. Uy, mga on dito ninyo. Mga on ta. Ang hirap! Wow! Oh, lahira! Asa naman si George? Ano si George, no? George! Uy! Oh, sorry. George, asan ka na? George, asan ka na? George! Tarong ko sa kumbra. Nawa si George. So guys, padung na siya mo gawas, guys. Laisyo ka dyan. Okay na. Nakailis Uy, ako. jindot siya, George. Oh, okay na. Sobra na akong naligo. Ang uhoti din ni George. Pak, ganon. Pag nagmidyas lang. Day, twirl naman dyan. Boom! Parang nanindihan kanyang katawan. Uy, nananami din ako ron sa sa airport na gid. Nanagin mo din sa airport. Uy, nakailis na po si George po kay... Para yung nung pong tao sila. Si George po din uso. Nakailis na po pero mo rin pong kulura yung gisuot. Blue. Habis sa mabot si Nais ron. Blue is like... Problema kung naabot na ba siya. So, paabot sa tadiri. Merry Christmas, everyone! Uy, Merry Christmas! Uy, murag ari kita magpasko sa Kwanza, airport. Uy, Merry Christmas sa tanan! May pagpasko sa airport. Asa naman na itong ipaabutan eh. Asa na ka? Nice! What's up? Asa naman? Dalibi, asa na si Nice? Asa ang among kauban? Wala kang kabalo? Asa mo di ay? Nana siya diri. Asa siya? May pagpasko sa airport. Merry Christmas! May Pasko! Sana all magpasko sa balay. Asa naman taan eh? May Pasko! Merry Christmas! Okay, kayo dire! Ibang klase ipon dito. Bakit? Sobrang laki. Malamoy masataan na eh. Nag-ipon dito. Merry Christmas, ate! Kiyate, ra? Tama. Tama na, George. Oh, Merry Christmas! Merry Christmas! Asa na magid ka? Asa na ni siya? Asa na gid ka dapi? Traffic pa siguro sa babaw. Naliso no landing ng aeroplano kay way ka parkingan. Aw, puno na yung parking lot dito dahil? Puno na dahil. Standby ang mga aeroplano ron dito sa Cebu kay tungod sa bagyo. Ay, biyahe, stranded. Ay, oo. Kaya mo na ang gisakyan ni Nice na problema. Kay way ka parkingan. Ay, Merry Christmas. Asa naman taon ka? So feel na ko, mauna gini. Diri na. Ito na. Hindi siya mo. Oh. Ay, Thailander na siya. Hi! Hallelujah! Ay, salamat. Naabot na gid in town. Napriya lagi ka po, Nong. Mogi po niya, Nong. Familiar siya. Familiar. Kano sa di last nakita? Kano sa di last nakita? Familiar siya. Iya, gusto naman Merry Christmas. Wala, kanindot na to eh. Sa daan ta magpaskuhan ni Ron. Yes. Merry Christmas sa tanan! Wala traffic ang kwan, aeroplano. Huwag ka parkingan sa Bagyon, good? Yo! Say hi muna sa vlog. Hi, guys!
Oh, familiar siya, no? Feel ako nakita na nakapila siya sa vlog sa una, mga past few months. Yes! Welcome back to the Philippines! Nadududa ako nga taga Pilipinas ni siya. Let's go! Hey, what's up? Fast forward ta, natakaroon diri sa Katmon. Ning hunong mi kay. Sa to say mga kaibigan, kusog na kayo ang bagyo diri sa norte, sa Cebu, which is signal number 3 na dito sa San Remigio dapit, sa Bugo, Tabugon. Dinami ka sa Katmon for safety lang, ning hunong mi diri kay lisod na kumupadayon mi, basin niya dili na mi makalabang ba niya, magkabira mi dito. Lisod na, mas maayo ning hunong na mi diri para safety. So, meaning ana, are mi magpasko! For the first time in the history, are mi magpasko. Woo! Pero bahala na! Bagyo ka lang! Pinoy kami! Merry Christmas yapon sa tanan, no? Maski bahala na ng bagyo. Salamat yapon ta kay safety. Safety tatanan, safety tanan. Thank you Lord! Thank you Lord! Oh, kuha na may istorya. Pagkita Diyos, kaya marunong ka maklaro. Nari may istorya di ay, sa mga tanan mga kita ni makadungog. Sana all! Sa balay magpasko. Dili sa kalsada. Lalang. Update lang mayon niya kung unsang gimay tabuan ni. Layo ra na si Yolanda. Magsoy. Ang oras na to. Time check. Hala, 12 na. Merry Christmas! John! Pasko na! 12 na, John! Masa na! Nagimo bukang imong bagyo niya. Namamasko! Merry Christmas! Time kaya pag-uli! Merry Christmas! Uy, ilabas ang ating Noche Buena! Party! Salo-salo! Orange! Napatay grapes! Oh, grapes! Oh, napay apple na! Apple! Ano na? Merry Christmas! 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 Ikaw ba? Christmas! Diba? Nakapila na ng vlog? Oh, check na. Oh, araw lang yung Pasko ah. Merry Christmas na tanan. Merry Christmas. Ngayon. Merry Christmas. Ganito kami mag-celebrate sa Pilipinas. Masaya lang kahit walang pera. Lord, salamat Lord. Thank you Lord. Kain. Sa mga taga-norte din, mag-apito ng bagyo, no? Panaunahan ninyo. God is bigger than our problems, Char. Oh my God! So mga kalapok no, nagbiyahe na namin karon, naginahinay namin kay medyo ning hunong-hunong na ang uwan. So padayon lang mi sa mong padulungan nani. Lord, ikaw na mag-guide na mo sa among pagabot nga safe and sound na mong pagabot gyud. So update lang ninyo mga kalapok kung unsa man gyud ang padulungan naning nga vlog. So safety lang ta tanan. God bless. See you tomorrow and Merry Christmas. Woo! Bye-bye. See you later. See you later. Tomorrow. Hoy, what's up mga kalapok no? So karon guys, grabe nindot kayo ang epekto sa bagyo. Okay guys, dungan na ninyo ha. Dungan na ninyo kihap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Knockout! Brad, ano na? Pasko na ron. Brad, daot? Power! Ambot sa imo. Oy, good morning Pilipinas! Good morning Cebu! Good morning San Remigio! Good morning Arguanon! Woo! Kumusta yung Christmas? Ano na? Ano na nangyari dito? Woo! So wala lang ako naka-vlog gabi kay grabe kapuya na dyan kayo. Ay ganyan kadlaw na grabe kapuya na dyan. Gikan sa mong biyahe. Kay naabot mi alas 2. Ay maybe alas 3 na sa kadlawon mi naabot diri. Kay tungod lagi ato ni hunong mi na stock up mi dito sa Katmon. Kay malagi gisignalan mi diri sa Arguanon nga. Ay nasag padayon diri kay kusog kayo ang hangin. Woo! So dahil lang at least abot mi, safe and sound mi naabot diri. So maybe naani part 2 atong vlog karon. So kita-kita ta sa sunod and enjoy. Woo! Merry Christmas sa inyo tanan. Kita-kita ta ninyo sa sunod na part. Let's go.